Pipila sa mga tinunan nga misalmot sa labing unang face-to-face earthquake drill sukad nagkapandemya. Daw nakalimot na sa dock cover and hold base sa obserbasyon sa mga DRRM coordinator. Ano ang report? Rescue team, medical... Sa school ground sa Mactan National High School, gipa-evacuate ang mga tinunan dihang mi alarma na nga may linog. Kay kini ang labing unang higayon nga nabalik ang face-to-face classes sukad miigo ang pandemya, nabantayan sa DRRM coordinator sa DepEd nga daw nakalimtan na sa mga tinunan ang mga angayang buhaton kung ugaling maabtan og linog sulod sa school building. Ang kanang kasagaran nila nakalimtan ang mga protocol yun sa upon doing the drill, especially the dock cover and hold. Unya upon exiting the building mo na usa sa dapat nilang i-improve balik. Hinuon kay nabansay na ang mga sakop sa Junior Emergency Responders Team sa baguhay lang gipahigayon nga DRRM Olympics, ilabi na sa proper bandaging, rescue ug firefighting, wa na sila maglisod sa pagtuman sa ilang tahas. Usa ang Mactan National High School sa mga nahiagom og dakong kadaot sa bagyong Odette ug may pipila pa ka mga classrooms ang wa pa mapaayom-ayom. Gitataw hinuon sa DRRM coordinator sa DepEd sa Mactan National High School nga gisiguro manilang nahipos na ang tanang mga debris nga posibleng matagak kung ugaling may pag-uyog nga mahitabo. Ug nagbutang usab sila og mga signages sa mga classrooms nga dili pa angayang magamit aron malikay sa disgrasya. Aminado hinuon ang DRRM coordinator sa DepEd nga gikinahanglan gayud nga mapaayom-ayom ang mga school building nga nahiagom og kadaot sa bagyong Odette. Pero so far kaning among mga ginatawag og metal parings o ang kaning mga mga ceilings amo mang na clearing ang posible nga mga tagak during emergency. So makaingon mig need og restoration but safe pa for now. Pero we are working on it. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.